Nakasinatin dakman sa Sugbo o mga pagbaha nga nakaepekto sa mga lumulupyo sa sitio Tambisan, Barangay Tisa ning Dakbayan sa Sugbo. Ano ang report? Kini ang hitsura sa nahugnong balay sa magtiayong senior citizen gumikan sa kusog nga bulog sa baha. Luwas sa inoon ang mga tiguang nga tagiya sa balay nga gidala na sa luwas gidapit. Suma sa mga mulupyo nga lapas taw ang giladmon sa baha kagabi tungod sa way puas nga uwan. Gani aduna pay mga paril nga nahugno sa baha. Misulod sa kabalayan ang tubig nga nakadanyo sa mga butang sama ni Cecil Cabarobias. Matod sa mga mulupyo nga matag tuig magkalawom gyud ang tubig nga ilang nasinati. Mangayo tami kanang bisag gamay lang nga kuan ba kanang singa ni kanang tabang nga at least makuan-kuan ni among kuan panimalay. Guba gid kaya to. Guba jud sin guba. Gisusi na sa Pangulo sa CDRRMC, Ramil Ayuman, uban ang kanhi kapitan sa Tisa o karon City Councilor Philip Sapra ang dapit. Mihubas na apan inigbundak sa uwan dali usab musaka ang tubig. Suma sa disaster officer nga posibleng hinungdan sa problema ang site development nga nagpalibot sa dapit. Mo ni pinaka-worst na hitabo ron sa sitio Tambisan with 8 feet ang gitas-on sa ilang drainage. So lapas kayo. So mo nang nakikoordinate sa mga barangay officials and we want to revisit sa mga drainage plan aning mga ongoing construction from the highland nga mga establishment. Doon na existing drainage apan maglisod na sa maintenance ang mga opisyal kay gipatungan naman kini og mga istruktura busa di na makuha ang mga nakaali sa agianan sa tubig. Nanawagan ko, although I am part of the city government, but yes, we have to be serious on this. We really have to address this problem once and for all. Kay daghan kaayong residente town ang napiktuhan. Gipangitaan na og malungtaron nga solusyon ang problema. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.